May klarong istorya niya bay. Alas 8:55 na bay kalantag na sa itong Bagbanag-Uban-Uban. Ayahay, mga government employee unya ang mga private sector, kitang mga yano, wala tay labot, ana, 4-day work, wala man tay labot, ana. Ano, 4-day work week, na-try naman na sa COVID time. COVID time na ako sa GMA, no, na ako sa Piradio Davao. Trabaho man mi. Trabaho man mi. Wala, para na sa ilaha, no, para na sa ilaha mga egal. Oh. Kaya para makatipid sila. Sa ato, gitanaw ba mga igalan ni BBM sa mga Pilipino? Dapat imong siguruhon. Bisa man lang pinaagi na lang sa pag-warning sa mga negosyante nga ay mong pahimulos diha. Ha? Ay mong patagag pahimulos o pasakas presyo diha. Nauban di ay, palengke, gabot-buot naman nauban. Ha? Palit kong ahos, bilang usa, mahal na ron kay gagira. Yatis. Palit kong mantika. Ay, di mahal ng kilos mantika. Nga naman, gagira. Palit kong, bugas, wapay gira, mahal na. Palit kong isda. Mahal ron kay gagira. Putir. Asa mo nanagat di ay? Dito sa Persian Gulf? Kung naay subsidiya sa gobyerno, ato naman po mga fuel subsidy. Asa man po dihatag dito ras mga namasada. May nalag mo abot dito sa Mindanao. Tsamba na kayo. Asa may hatag? Dito sa Manila. Oh, ngay pang hinambog dayon during the panahon po ng giyera ay nakapagbigay tayo ng subsidiya doon sa ating mga driver. Saan nyo binigay? Manila. O sila abot na mo diri. Does it affects our lives? Muna akong pangutan na maka-apekto ba nas kinabuhi ni kuan diri Kim Jong-un, ni Rodel Opinaldo, ni Buyet Diamante. Oh, maka-apekto ba na ni Ricky Andrade sa kinabuhi nila sa Leyte? Kung ilang taga-ag ayuda tuwa dito sa Manila. Nya panghinambog din nila may gala as dako nilang agis Pilipinas. Binuang man istoryaha oy. Katropang Arnel Cortez. Muna karon, kita man mas mahigala nakasayod ana atong panimalay. Ay mong salig sa kaabunda kay mas maayo gyud na magtipid-tipid ta. Kay dili nato control. Wala nat sa atong kamot ang control mga higalas pagsaka sa presyo. Wala man gani kang BBM. Samot na. Diba? O mo kabantay. Maupay paggira, mahal dayon. Ingon ni BBM, it takes time kuno mabatyagan. Hagbay ra. Asa di kagikan nila, tuog ka? Pinuang! O na ito pasabot ya. So napay untay time. Apila ni. Pakita imig gilas. Unsaon minimo pakita imig gilas. Unsaon nimo ning Pilipino during this time of war, no? Nga apektado di man tuwa diri ekonomiya ang impact eh. Dahil kung ekonomiya ang impact mga higala, ang mupatay na to pasmura. Ang mupatay na to pasmo eh. Walay kwartang tao. No? Mukunhod ang power may higala sa imong ang value sa imong piso. That's the thing. That's inflation. No? That's inflation. Naakay kwarta pero way balor. That's inflation, bay. So sa balita karon mga higala, pila. No, pila ang saka magaigsuon sa inflation nato. Just in pinakapaspas mga higala in February. Wa pay gira ha. Taas ng inflation. How much more? Mo ganing ingon ang projection karon sa mga statistician. So dapod litoson ani ay. Ang projection karon by March kuno musaka pa gyud ni mga kaigsunan pila man, no? Ay matod pa sa PSA mga katropa asa na ba to ako ang kuan diri ha dato nung basahon to bay. Naaman to diri. Oh. Dahil ang mga katropa ha. Ato ni basahon ni balitaan eh. Pila ang inflation karon? Misaka og 2.4% ang inflation rate sa nasod niadtong bulan sa Pebrero. Kumika ni mga sumala ni sa report sa PSA or Philippine Statistics Authority. Kini
ang pinakapaspas nga inflation sulod sa 13 ka bulan. Oh, mas taas niya kung itandi po diadto mga igalang Enero 2026 nakalabay nga 2 months ago. Oh. Sumala sa PSA ang unang hinungdan mao ang paspas nga pagtaas sa presyo sa food ug non-alcoholic beverages nga dunay 29.5 nga bahin kinatibuk ang inflation. Now, sumala may gala kuning diretsoon Sumala kang Claire Dennis Mapa, National Statistician. Ang transport inflation gilauman nga mutaas pag-usab sa Marso. Tungod sa panagbangi sa Middle East ngayong sa volatility sa global nga merkado mga igala. Labi na sa lana. Dumduman, nginitong Marso 3 may igsoon, gipatuman sa Department of Energy ang aumento sa taripa. Kasi una nagpatuman nga mao'y nakaingon may galang mumahal ang presyo, ang gobyerno. Nagpatuman siya pagtaas sa taripa. Ang pagsaka sa presyo sa lana, adunay kalabutan may gala sa pagsirado sa Strait of Hormuz, usa ka minungdanon nga agianan no sa shipping, no? Og ang airstrike may gala nagapadayon nga nagduyog ning US ug ang Israel batok mga igala sa Iran ug ang Iran ni libantar pod ni balos pod ni ngadto mga igala sa mga kung asa nahimutang ang mga US bases military bases such as Kuwait, Qatar, Bahrain o mga siligag mga lugar may igala nga asa diha nahimutang ang mga base militar no sa mga Amerikano. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Ingos Josephine Cebu nga Salviron Balconete tuod gid nang imo ginasiling sir. Patay ta wala samad. Pas mo Oh. Mga pamaliton mga igala mahal ng daan so pay gira. How much mo rog na gira? So, ungutan na ka sa unsang pamaagi makabawi si Bongbong. Para nako mga igala makabawi siya. Kung tarungon niya dumala ni Pilipinas. Sa nahibilin nga mga tuig, biyaan niya ng politika. Pahilumo niya na si Auntie Claire. Total. Wa man na sigig panguna si Sara. Magsige raman po nagtubag mga igala, banghago ni Claire. And besides mga igala, wa man nangilog og trono si Sara. Niingon man siya, mudagan siya sa 2028, o man siya niingon mo, pulis siya karong Marcos. Should you be threatened by that? Tama ba to English na ko ba? Should you be threatened? Kinala ba ka mga igala nga matret, ana? Nga nagdeklara siya og pagka-presidente? Nga mudagan siya pa sa 2028? Agay ba nang ikabalaka mga igala ni naglingkod ron? I think not. Nga naman, wala man siya niingon nga mupuli ko anang imong lingkuranan ron. Pag niingon si Sara, mupuli ko kang Marcos karong 2027, that's another thing. That's inciting to sedition, rebellion, or whatever. Mga igala. Pero wala may sayop. Ba pag maingon siya mudagan ko? I think wala man. And then mo na ikagubta nila mga igala, birahan na to ni, sige, bahala na ekonomiya, pasag din na, basta importante nga, di ni kadagan sa 2020. Mo na inyong liparahon? O niya inyo pang pasangin lang na politika katong nideklara may igala nga mudagan? Wala man, it was just a declaration. It was just a plan. Di ba? And only fool doesn't change their mind. What I'm trying to mean is, pwede pa nang mausap. Kaya nga kamada may igala, pwede pa nang mausap. It depends to BP Sara. May igala. So dapat din na aliparahon may gala ni BBM ng politika-politika. Naghihimo niya kay Marukoy siya Marukoy siya. Unahon niya katong mga kalaban niya sa politika sa una iyang gihinay-hinay amigo. Si Lene, si Pacquiao, si Isko. Di ba? Yan ang gihinay-hinay kay balo man siya na mga supporter. Kuhaon ta ni. Atuan na ni. Kasi na politika karon. Sulay daw si Cayetano. Kay gaat bangay man mo na sa una. Sulay, di ba? Bibatihon ka na. Og ingnon gyud kabong. Nga, wa man kay trabaho. Sukad-sukad, wa man kuno ni katrabaho pribadong sektor sa Bongbong. Sa gobyerno ramang yun. Pero kwartahan man. Diba? Total ka na si BP Sara, wa man na siya mo deklara ka ilugan kag trono ron. Ingon ba di ay? Ningon ba di siya? Wa man siya mo ingon nga, ako'y magpresidente ko. Tabangi ko ninyo, palagputo na to ning naglingkod ron, ako'y puli. Wa man siya niingon. Ay ingon niya, udagan ko sa 2028, nga na ikasuko, baliday ninyo na. Ngayon man ang katungod. Bisag kinsa na to, pwede mang mudagan, may galas 2028. Siyempre, may na siya mo ingon nga, mudagan ko karong 2027, kaya wala pa may election sa 27. 28 may election. Wala may politika diha, niya mo na yung gikagubtan.
Yang inyong bugtian nala, sige, banat. Makadaot man ka sa ekonomiya ning impeachment. Ingon ni mo bong. Mr. President, di ba sabi mo, makadaot sa ekonomiya ning impeachment o ikaw karon na si magkag-impeach lagi. Pag ikaw ang impeach, makadaot sa ekonomiya. Sus, makaayog yun sa ekonomiya pag ikaw na-impeach. Muna, klarong istorya niya. Klaro lang mga igala. Pakita sa nabilin ni mo nga mga panahon. Nabilin nga 2 ka tuig. Isa dia, tanggalan na si auntie dia. Si It, tanggalan na. Huwag yun na nakatabang sa imong administrasyon. Kung gusto ka, nga magpabili na sa imo, himuan ng komentarista. Kaya para makabanat-banat na siya. O himuan na lang ng radio commentator o vlogger, ipabili na, put it that way. You do not use the resources of the government. Swelduhan mo ng imong iro para magsigbang nga imbes nga makahatag o kahiusahan sa mga Pilipino, makabungkag na hinuon. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Asa man na siya gigag sweldo, gikan sa imong bulsa o gikan sa panudlanan sa gobyerno. Natural, maglagot ng mga tao. Kaya nga naman, o may klaro pod, utro pod. Magsigilag daladalag newspaper, may ganasam ng istorya. Mura na nagkungko. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Alas 9:06 na may galandag na sa itong Bagbanag-Uban-Uban. I think, kini ba si paminaw na to last dong, kining kang Igay Irese. Kung asa napakya si BBM, I think di rin niya balikan tanan. Okay, dong, palihog ko. Sabi sa akin, Egay, yung mga salita mo nakakapagpalakas kay Sara Duterte. Sabi ko, mali yan. Secretary, ang nagpapalakas kay Duterte ay ang patuloy na mga palpak na polisiya ng Administrasyong Marcos. Sinabi magpapakulong December 15, nagpakulong ba kahit isa? Sinabi ipapasa yung Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga. Pinasa ba? Binola lang kami. Ayay. Sabi, magpapasa ng isang makatotohanang anti-political dynasty. Ipa-priority. Ano nangyari? Sa halip na anti-political dynasty ang pinasa ng Committee on Suffrage and Electoral Reforms, ito po ay pro-political dynasties. Hindi lang magpapadaba, magpapabundat pa sa mga dinastiya dito sa ating bansa. Today, I bow out as Senior Deputy Minority Leader of this House. But I am even more emboldened to be a stronger voice against what is wrong with our system. I may no longer have the position. I may no longer have the committee membership. But I still have the knowledge. I still have... Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar. XFM Katropa. So, sa itong gipaningil ni Irese, ang mga palpak ni Marcos, may makapakusog kang Sara. So, yun yung pasangin. Inoon man na. Siya rabay ka. Nabay nagsugo niya mag-promise nga na ipakulong. Kaniyo, liberal man di ba ni DDS ni? Diba? Coming from, not a supporter of Sara. Dili ni supporter ni Sara si Irese, by the way. Dili siya supporter ni Digong si Igay Irese. Liberal ni. Pero ang ilang mga igalang gipunting karon si BBM. No? Si BBM ilang gipunting karon mga igsuon. Bakit man? No? Ingon ka nga magpakulong ka, wala kay gipakulong. Kisa may napakulong si Rebelliara. Ikaduha, ingon ka nga magpasar, imong giingnan na mga kongresista nga i-prioritize. Kay magpasar og katong tinuod nga komisyon, mga higala. Batok korupsyon, napasa ba? Wala. I-prioritize ko no mga higala ang anti-dynasty bill, no mga katropa. Ang pangutana, unsa may ilang gi-prioritize karon nga anti-dynasty bill? Lahi. Ngano man, ang anti-dynasty nga gustong mahitabo sa Marcos administration ingon ani. Ang matag membros pamilya, no? Isa pwedeng mudagan pagka mayor, isa pwedeng mudagan pagka konsehal, pagka vice mayor, sa probinsya, sa kongreso, sa senado, o sa taas nga posisyon. Aba, magaling. Ang gusto mga higala ni BBM nga political dynasty, anti-political dynasty kunuhay is one big
happy family. Bisag kana na lang, no? Bisag kana na lang giipang yaw-yaw mga higala ni Igay Iresi, ni Representative Iresi. Mo'y tuman-tumanon mga higala ni Marcos. And biyaan sa ng pamulitika mga igsoon. Dako na kay nag-impact ngadto sa mga Pilipino mga higala. Makaingon ka, ay salamat, giplastar gyud nimo bago ka ni lakaw sa Pilipino, kuan imong posisyon. Bago ka ni hawak. Pero sa nahibilin nga duha ka tuig mga higala kung iyang style ingon ani ra. Makahuman man tuod siya mga higala pero murag malitersi na gyud ang lawas ni BBM mga higala kani sugod naman ron. Alas 9:11 na mga dag na sa itong Bagbanag-Uban-Uban. Mga katropa, mananghid kog sayo ninyo mo extra kog sayo gumikan kay moadto pa ko sa